Sa makausap pa mayong gabi kanilang tanan. Mapasalamaton kita nga gitagaan gayud kita og kahigayunan nga makasaulog nining santos nga misa sud sa siyam kaadlaw bisan kon ari na sa gabi pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria ug busa kini nga misa sama ra gihapon ni siya misa di Gallio, no? Only nga anticipated lang gitawag siya og simbang gabi. Ug busa mga igsoon atong pasalamatan ang Ginoo, atong pakpakan ang Ginoo nining maong grasya. Unya hinaut unta nga sa gihapon kita magmatngon, kita magamping aron sa ingon ni ana malikay gayud kita niining gikahadlokan nga gitawag og COVID-19 virus, no? Mga igsoon, dili ko malimot ako gining balik-balikon dihay usa kay gayon nagmisa ko og usa ka piyesta sa usa ka kapilya. Ug niya daghan kay mga tawo pakanindot silang mga dekorasyon sa maong kapilya. Sa diha nga magsugod na unta ang misa, pag-ingon ako sa ngalan sa Amahan, uy, ang sound system di man mutingog, ang microphone di mutingog. Moto nga nagkarakara, giayo ang gikuri-kuri ang microphone. Wa gihapon. Giilisan microphone, walang gihapon, no? Gikuri-kuri ang katong amplifier. Wa lang gihapon, wa gyud, no? Abta na lag pila ka minutos. Gitawag tong main laki kunuhay bahin sa sound system. Wa gyud, no? Wa gyud mutingog. Moto nga galibog na. Ang sao man ni, ano di man ni mutingog? Di ta makamisa ini. Og kalit lang dihay bata ni Barog, no? Siguro edad niya mga city tingali. Usa ka batang lalaki. Iyang gitudlo ang outlet, no? Iyang gitudlo ang outlet. Di ay ito. Kay ang maong sound system, ang maong amplifier, wa day masaksak sa outlet, no? Mo dito nga perting kuri-kuri, gilisag microphone, mahalon nga microphone, labing nindot, wag yun. Main laki nga technician, wag hapon. Nga naman, kay wa di ay nakakubit sa outlet. Wa di ay nakasaksak sa outlet. Bisag unsa pa kamahalon, bisag unsa pa kanindot, bisag unsa pa ka main laki, wagi mahimo, nga naman, kay wa man nakasaksak sa outlet, no? Mga igsoon, mao ni siya ang unang mensahe ala kanato nining unang adlaw sa atong paghimo nining simbang gabi. Dili usa ta maghisgot bahig pagka mga misyonero. Dili usa ta maghisgot bahin og pagka mga pinadala. Ang ato usa pangutana, nakasaksak ba ta sa outlet? Konektado ba ta sa source of energy, source of power? Kay basin bayag sige tag hisgot bahig mga misyon, bahig pagka mga disipulo, bahig pagka mga misyonero, bahig pagka mga pinadala, ugon niya wa deta nakakonect sa source of power. Wa gid ta. Matud pa ni Jesus, apart from me and you are nothing. Di ba? Apart from me and you are nothing. Wa tay kapuslanan, wa tay hinungdan kun wa ta nakakonect sa source of power. Wa ta nakakonect sa source of goodness. Kung wa ta makakonect sa source of energy, wa tay kapuslanan, wa tay mahimo, wa tay hinungdan. Mo ni maigsuon sa dili pa ta muhisgot bahig pagka mga misyonero, ang unang pangutana, naa ba tay koneksyon sa Dios? Nakakonect ba ang atong sumay tawag na plug ngadto sa outlet sa Ginoo? Unsa may pamaagi aron kita makakonect sa Dios? Unsa may pamaagi aron kita mahilambigit sa tinubdan sa gahom, tinubdan sa kaayo, tinubdan sa kaanindot, tinubdan sa kasantos? Ang pag-ampo.
ang pag-ampo. Ang pag-ampo maoy magkonektar kanato ngadto sa Dios. Diha sa pag-ampo, ang Dios nakighiusa kanato ug kita nakighiusa sa Dios. Muna ang pangutana tingali, kumusta naman ang atong pag-ampo? Kumusta naman ang inyong mga pag-ampo? Ako bisag tingali akong ikauwaw pero usahay na mga panahon malimot ko sa pag-ampo, no? Labi nagkapoy na kayo ko. Moingon lang ko nga Ginoo, ikaw na'y bahala diya Ginoo. Igo lang manguros, matuog, Ginoo, ikaw na'y bahala diya Ginoo. Ikay tiwas Ginoo. Mga igsoon, kumusta man ang atong pag-ampo? Kay lagi diha sa to pag-ampo kita nakakonektar sa Dios. Kung wa tay pag-ampo, way kapuslanan ang atong paghisgot, bahin og pagkamisyonero. Kung wa tay pag-ampo, kawang ang atong pagka mga pinadala sa Dios. Matud pa, action without prayer way hinungdan. Samara nga, prayer without action wa say hinungdan. Action without prayer is activism. Prayer without action is ritualism. Mo ni siyang unang mensahe. Kumusta man ang atong pag-ampo? Kay diha sa pag-ampo, kita nakiglambigit sa Ginoo. Diha sa pag-ampo, kita nahiusa sa Ginoo. Diha sa pag-ampo, ilabi na sa pag-ampo, inubanan sa pagpamalandong. Kita nakatugkad sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduha mga igsuon, ang pag-ampo, ang atong pagkahiusa sa Dios, maoy magduso kanato ngadto sa paggawas, ngadto sa pagpakiglambigit sa uban. Importante kini ngano man tungod kay usahay man gud diha sa itong mga lihok. Mulihok ta sumala sa atong kaugalingong gusto. Mubuhat ta sumala sa atong kaugalingon tawhanon nga pangunahuna. Nalimot ta nga kita di ay mga pinadala sa Dios. Matud pa, every baptized person is a missionary. Importante kini ngano man tungod kay kun atong gidawat nga kita gipadala sa Dios, kinahanglan nga magsukad kini diha sa atong mga pag-ampo. Ang pag-ampo nato mao'y pundasyon sa atong pagka mga pinadala. Kung kita mga misyonero, kung kita midawat nga kita mga pinadala sa Dios, mga disipulo ni Kristo, apan wa tay pag-ampo, way hinungdan, way resulta, way ikahatag, way ikadalit ang atong pagka mga misyonero. Ang ato rabang tema karong tuiga, ilabi na sa atong pagsaulog nining 500 years of Christianity is gifted to give. Gigasahan aron mamahimong gasa. Kinahanglan nga atong hibaw-an nga ang Dios nga naa diha kanato, resulta sa to pag-ampo maoy magduso kanato, maoy mag-push kanato, maoy magtukmod kanato, maoy magdasig kanato sa pag-reach out sa uban. Ang ato pag-ampo dili lamang alang sa ato kaugalingon. Suway kuno pagtanaw, suway kuno pag-usisa ang inyong mga pag-ampo. Di ba ang ato mga pag-ampo kasagaran para sa atong kaugalingon, no? Kung ang imo pag-ampo para sa imo kaugalingon lamang, pagkahakog nimo,
Ginoo mahitag mo ni may tabo Ginoo. Ginoo gay ko ang Ginoo. Ginoo mo ni siya akong gusto Ginoo. Ginoo mahitag ako ni makabot. So ay kunog usisa ang inyong mga pag-ampo. Ang atong mga pag-ampo. Kasagaran ni ini alang sa tugogalingon. Apan mga igsuon, dili ka na mawang pag-ampo. Ang pag-ampo dili lamang alas sa tugogalingon, kundi ang pag-ampo inubanan sa pagpamalandong, magdasig ka nato, magtukmod ka nato sa pagawas, magtukmod ka nato sa pag-reach out sa uban, magtukmod ka nato sa pagtanaw, pagpanumbaling, paglingi-lingi sa uban. Aron sa ingon ni ana, kita mamahimo gayud nga iyang mga pinadala. Aron sa ingon ni ana, kita mamahimo gayud nga iyang mga instrumento, iyang mga misyonero. Mailhan man na sa atong mga binuhatan. Mailhan man na sa atong mga liniyukan. Kung pananglit, sige tag ampo, sige tag simba, sige tag pamalandong, ugon niya ang atong mga pag-ampo, wala mo resulta sa mga nindot nga mga butang, wala mo resulta sa mga nindot nga mga binuhatan, ang atong pag-ampo, makaingunta nga questionably. Ang atong mga pag-ampo, makaingunta nga taphaw. Nga naman, kay lagi ang pag-ampo nato o pagpamalandong, dili lamang unta alang sa tukagalingon, kundili ato gid kini ipaambit sa uban. Ang Dios nga naa diha kanato nagbuot nga kita mugawas. Nagdasig kanato sa pagawas, sa pag-reach out sa uban. Lagi ang ilhanan, ang barometro, ang timailhan nga ang atong pag-ampo o pagpamalandong matinud-anon ang atong binuhatan. Muresulta kini og nindot nga mga binuhatan. Muresulta kini og maayo nga kinabuhi. Muresulta kini ngadto sa pagtabang sa uban. Muresulta kini sa pagpakabana sa mga nanginahanglan. Akong usbon, pananglit, sige tag ampo, sige tag simba, sige tag pamalandong, apan ang maong mga buhat, wala mubunga o maayong buhat. Makaingunta nga, questionable, question mark, ang ato mga pag-ampo. Kaya ang tinuod nga pag-ampo, magsaksi gayud sa Dios. Ang tinuod nga pag-ampo, mamunga gayud og mga maayong buhat. Mga igsuon, dili lamang kami nga mga pari, dili lamang ang mga madre, dili lamang ang mga misyonero, mo'y gitawag sa pagka-misyonero. Ang matag binunyagan, gitahasan, ang matag binunyagan, gipadala, aron pagsaksi sa Dios. Muna, kita karon dinhi, nalipay ko nga daghan ta, no? Una-una ako no, imagine ako no, lingi-lingia, imong tupad, daghan kayo ta. Di ba? Pananglit, bisag kita lang dinhi, no? Bisag kita lang dinhi nga nanimba, mo'y muhimo og maayo. Mo'y musaksi sa Dios. Pagkadako tingali sa kausaban nato. Pagkalahi tingali sa atong katilingban. Pagkalahi tingali sa matag pamilya, di ba? Apan lagi mga igsuon, usahay, kontento rata sa pag-ampo. Ang ato pag-ampo, wala gayud mo resulta ngadto sa mga maayong buhat. Ang ato pag-ampo, alang lamang sa atong kaugalingon. Muni siya, ang pahimangno nining unang adlaw
sa atong pagbuhat sa simbang gabi kun misa di Gallio. Magampo kita. Ugunya, ato gayud dawaton, ato gayud tuhuan nga diha sa to pagampo kita nahilambigit sa Ginoo. We have become connected with God. God has become present in ourselves, and we are in God's presence every time we pray. O ang atong pagampo, maoy magduso ka nato, maoy magdasig ka nato, maoy mutukmod ka nato sa pakiglambigit sa uban. Sa ingon ni ana kita, mamahimo nga tinuod nga mga pinadala sa Dios. Tinuod nga mga instrumento sa Dios. Tinuod nga mga misyonero. Pagkanindot unta, no? Sa ako nang giingon ganiha, kung bisan kita lamang dinhi nga ni simba, maoy mamahimong mga misyonero sa kaayo, kaanindot. Dako kaayo og kalahian ang atong katilingban. Dako kaayo og kalahian ang atong banay. Kay ngano man, kita isip binunyagan, midawat man sa tahas ni Jesus sa pagka mga misyonero. Prayer without action is ritualism. Action without prayer is activism. Amen. Kaayo sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat.